sa ako padulong, papislit ako sa imong humok nga ilong. Makagigil kay grabe ka cute, magpangita ko sa imong kahumot. Dali na dire sa ako padulong, naming apisliton kay humok og ilong. Dalag sa ong babae, dili magkabitin, puno gandumanan ang among mga banding. Dili siya idlas, dali ra nga dakpon, dili ka masagpa kung imuhang hagkon. Dili istrikta, mapahiyomon, andam nga mukuyog kung imong uyuron. Dili siya laog, dili siya dalo, kung imuhang yoon kay di masuko. Andam siya muhatag sa imong kalipay, sulbad ang kahidlaw kung siya kasabay. Dali na dire sa ako padulong, papislit ako sa imong humok nga ilong. Makagigil kay grabe ka cute, magpangita ko sa imong kahumot. Dali na dire sa ako padulong, naming apisliton kay humok og ilong. Dalag sa ong babae, dili magkabitin, puno gandumanan ang among mga banding. Oh baby dali na, ubanta sa amua, aron nga malingaw ta, magtanaw ta og salida. Dili sa ko sa aksyon, gusto ko og romansa, timing kita ra diri maong dako ta og tsansa. Nga magpabuhagay sa tinguha sa kalag, lawas nun natong kahidlaw ug gamhanan nga uwag. Dili ra bataminyo, paminaw na ko sa lani, humanon sa ninato unya magdungan tag sore. Mingaw ang palibot, ang madungog ra kay plok-plok, banat sa kumbati samtang wala pay nanuktok. Maminaw sa kasikas kay basinta ug masakpan, adto sa ta sa langit kakatrira atong sakyan. Dipinsa lang takay, hadlok pa kog obligasyon, lisod nang masipyat nga wara batay relasyon. Dili pud ko tarong pareho tang makasasala, pag ilis na diha kay humanat ta purya gaba. Dali na dire sa ako padulong, papislit ako sa imong humok nga ilong. Makagigil kay grabe ka cute, magpangita ko sa imong kahumot. Dali na dire sa ako padulong, naming apisliton kay humok og ilong. Dalag sa ong babae, dili magkabitin, puno gandumanan ang among mga banding. Dali na dire sa ako padulong, papislit ako sa imong humok nga ilong. Makagigil kay grabe ka cute, magpangita ko sa imong kahumot. Dali na dire sa ako padulong, naming apisliton kay humok og ilong. Dalag sa ong babae, dili magkabitin, puno gandumanan ang among mga banding. Ayaw naghila kay ulahin na, karon pamuhatag ug importansya. Labo na tong buhi pa, pasakitan ra nimo siya. Ayaw naghilak nga inartista, ang imong pagmahay kay ulahin na. Labo na tong buhi pa, isuklan ra nimo siya. Ang atong kinabuhi dali ra nga mahuman, mupura ang panahon nato diris kalibutan. Maong atong igahin panahon sa pamilya, masinati ang kalipay samtang naa pa sila. Kay dili na mabalik panahon nga bawion, bisan pa magbaha ang luha natok sipon. Taman ragas paghilak, wala na kay mahimo, dawaton ka matuuran wa kay pulos nga tao. Mga walay batasan, mga gahi ug ulo, suklan ang ginikanan, mga walay respeto. Samtang naa pa sila diri sa kalibutan, panggaon respetuhon ang atong ginikanan. Ayaw naghila kay ulahin na, karon pamuhatag ug importansya. Labo na tong buhi pa, pasakitan ra nimo siya. Ayaw naghilak nga inartista, ang imong pagmahay kay ulahin na. Labo na tong buhi pa, isuklan ra nimo siya. Ang kinabuhi di matagna kung kanus ang mawala, ang kamatayon way gipili, tigulang man ug
og bata kaysa abog man tagikan sa abog tamog pauli lipayo nato pabilhan ang mahal sa kinabuhi kay daghang gidaog-daog bisag ilang pamilya anak apuhan igsuon ang uban silingan nila di pakita ag importansya tong luhon pang mamatay pero kung wala na diha mo hilak na kay nagmahay ang uban nagatiman sa pamilyang masakiton gipulan na og atiman ila na lang balikason di na lang nila suliton panahon nga kauban pa inihap na lang ang oras ug adlaw nga naa pa siya pero sana bugto na katapusang gininhawa kinsa pa ang nagpasakit maupay perting hilaka undangin ang pagkaaron ingnon nimong pagbako di na kaniya madunggan bisag mo hilak pagdugo ayaw naghilak kay ulahin na karon pa mo hatag ug importansya labo na tong buhi pa pasakitan ra nimo siya ayaw naghilak nga inartista ang imong pagmahay kay ulahin na labo na tong buhi pa isuklan ra nimo siya ayaw naghilak kay ulahin na karon pa mo hatag ug importansya labo na tong buhi pa pasakitan ra nimo siya ayaw naghilak nga